Yogi. Hoy, date mo diha. Bawal mag-date diha. Nay betilyaw, hapak ko ni sa mga oloron. O di ba ka, subagay ta? Tay. Bagay dire. Inyong kong ipalagot ha, kining bulang kristal. Ako ni Ibton. Tanaon to mong dili ba mo managan inig-ipot na ko ani og ihapak ni sa tagsatagsa ninyo ka mga dagway nga porting mga laguba. Tagbaw mo na akong paibot ko ni na koron. Tagbaw lagi mo kung mga kanahana mo, mga padlungon mo diri sa merkado. Diri pa mo nagpapadlong stick. Atay, naganda! Dali Brad, kaya nagpadung na siya Brad, nagdasay pulang kristal Brad. Di man mo start, Choy. Di mo start. So, kumaya to. Pagdali niya, kaya pulang kristal. Ihapak na nun sa tungnaw. Pastilan ni tawhana, dako man ni sa glawas di ay. Usaw man ni nato ron. Kaya rin to, ato ni Pandaron. Dagan na lagi ni atong service ron. Giusap na, ni mo patubili na ganina. Na hubas na siguro na ang tangke ana o na siguro isod gasolina. Ay kabala ka, boss. Ato rin yung panikamutan nga mo andar ni para makadagan ta. Ay, ni andar na good. Tana, let's go boss. Let's go. Ubog, di ta mo maapsan mga praninga mo. Ako ang champion sa marathon dito sa amo ah. Tanaw na to dili ng mga lata yung dagway dighapak na ko aning bulang kristal ako gibit-bit akong giibot di asdiki. Kining naas likod mo ni kung nahog tira og ako ng isang palong niya sa iyang dagway kining bulang kristal. Asa man ron di Arab. Wata! Boyong. Karon, saman, ikaw nahagag ka na kung sumbagay ganina. Ihatak na kung imong gipangayo, ingon pa kang imong hihapak sa kung ang botilya. Wata! Ako, imong isapalo ako, oh. Ikaw pod, kana imong naong bangas-bangas ka mura kag Coco Martin. Dili na tinuod. Wata! Ikaw kisa pa man kining negro. Kanang upaw nimo ganina rin kung naglagot nimo ha. Imo kong gitutukan na imong mga mata. Tamparoson ko na imong dagway nga perting laguma para mo samot na kalagom. Ani ah. Asa makapunta, Choy? Ali dire. O ikaw mudagan magkaagdagan. Ingong ka maging sumbagay ka nako. Holding hands ta. Yeah! Sakit imong hawak. Awa na ron. Tanaw na tukid sa isog. Mga isog mandaay mo. Tanaw na inyong kabangis. Papadlong mo diri sa merkado. Naghugaw-hugaw lang mo diri sa merkado. Ay mo panggayuron. Pangtapukon ta mo para isuod ta mo diha sa basurahan. O ikaw ko kumate ni sig angal diha sa mga kong crush. Oh crush. Ganahan na ka na ko matsukay ko. Ay, kagwapo ni mo dong. Ay, grabe. Ay, matsukay ka tanaw. Salamat crush. Tapok na mo diha. Punan pinaw. Saman, ansay masulti ninyo nako. Gani mo na ko ihapak ninyo ang bulang kristal tag-tag sa inyong dagway. Ako nahulbutan akong pistola. Ako sa ning ihatag sa kong crush. Crush, palihog ko gunit. Ako'y mapusil, ane? Gamiton ko ning bakos. Magkatilaw sila sa bakos ni Papa. Kung sa kalato, wata! Balungon mo! Yeah! Usap ka mo! Yeah!
This is the mix.